agad nimo. Sabot ha, basta di ka maminaw, i-mute kita kay dili magbagyagaw ato istorya. Lagi-lagi kasabot ko na, pero sabot puta tubag pug tarong, ha? Ay, ano sa man ang among tubag mahimong tarong na sa inyo? Ano sa man mahitabo ha? Nga mahimong among tubag mahimong tarong sa inyo. Kay inyong pangunahon na di na magnatarong. Sige, question. Mo tarong nga ganito bag para kuan nya lain ba kag di ka katubag kay ma-mute ka. Hey, katarong, so di katubag gi-mute ta ka kay di ka maminaw. Okay. Sige. Tinarong ha. Una pangutanan ako bro. Ang caption nimo ang tinuod nga iglesia diha nagsukad sa 33 tama na imong caption o mali? Ay, tama kaayo nga naman tungod sa hinungdan nga ang gikuhaan ang counting sa Christian historian nga si Dionysius Exiguus. Walang 33 AD. Pero kung dito ka magbase kang Josephus, 30 AD, mo nang pitsa gyapon, amo nang tawag ato iga gyapon. Depende sa kinsang istorya mong gibasyan. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Kay ingon man ka nga mao na siya. So sa wala pa ang 33 AD, wala pa iglesia. Ay na. Nga naman kay ang foundation nagsugod man, ang tawag ang process of foundation nagsugod pa sa Old Testament. Nagsugod ang process of foundation. Pagkahuman na ang exact foundation katong ingon ni Kristo, I will build my church, and completion katong sa iyang kamatayon, ang inauguration katong pagkunsad sa balang espiritu. Next question. Okay, sunod. No? Kani ingon man ka nga sa 33 AD mao na ang tinuod nga iglesia. So, ningon po ka nga, sa wala pa ang 33 din na ang iglesia. Karon, ang akong pangutana, nimo. Ang pangutana na ko nimo ha. Asa may tinuodan nimo gitubag? Kanang iglesia ha? Kanang 33 AD o katong wala pa ang 33 AD? Dili, mauna ka na foundation 33 AD. Akong isutan niya na ang process existido na siya ba? Pero ang foundation diha nagsugod katong paingon ni Kristo, I will build my church. Mura pagbuntis ba? Ang taong gitawag og nagbuntis ba, babae nga nagbuntis, naana ang bata daas taguangkan. Pag anak-anak diha pa kamay nga natawo ng bata. Pero wala nagpasabot nga diha pa siya natawo, wala si existensya sa panahon sa nasulod sa taguangkan sing inahan. Ana ba mo ni punto nako ba? Ana. Okay. Sige. Sunod nga pangutana ko nimo bro. Unsan tuiga si Jesucristo nagsugod sa iyang pagwali sa may balita? San Lucas kapitulo 3 bersikulo 23. Nagsugod siya sa tuig 30 anyos. Mabitaw na ang count ni Josephus sa tuig sa Ginoo 30 AD nagsugod siya sa pagwali. Okay. Karon kay naghatag magagbersikulo sa Lucas 30 anyos siya. Asa man tulo ka tuig dia? Asa tulo ka tuig? Ay tradisyon na. Ang tradisyon na sulti. Unya. Unsa man yung pagdigar? Okay. Nakidigar na? Kinsa na mo gani na? Mo gani ako pangutana. Ha? Tradisyon. So asa na to mabasa sa kasulatan nga gikan sa 30 anyos si Jesucristo nga ang tulo ka tuig tradisyon? Dili, sulti ni San Pablo, 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Hopin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong sulat. Pag iyong tradisyon mga butang nang awa na sulat sa Biblia. Living faith na. Manibantayan nimo. Okay. Ang ako pangutana bro. No, kay sa 33 AD man si Jesucristo nagsugod sa may balita. Wrong. 30 Kani ingon man ka kay ako sa ayaw kog tawag anang butang-butang istorya. Wala ta ka butang mo na imo kadaot lagi. Baka mo ingon na kag butang-butang ka klaro ginitok sa mga nga 33 AD. Paminaw sa gikorrekta ka. Ingon ko 30 AD nagsugod siya pagwali. Ang imong ginitupan ko lang 33 AD. Okay. Ibutaw 30. Karon ang imong giingon tradisyon ang kanang tulo ka tuig. Asa na to mabasa nga ang ayaw lagi ko kanang ipatalaga bro. Ayaw ko kanang butang-butangi ba nagsulti ba ko nga tradisyon ng tulo ka tuig pataka naman ka oy. Akong giingon ang gikuhaan nga information. Paminaw sa pagrespeto ba? Pagrespeto. Paminaw sa. Ang akong giingon kanang giingon ako nga basis sa tulo ka tuig nga nagwali si Kristo ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Ana ba akong punto? Ang basis tradisyon sa pagtuo. Dili kay ang tulo ka tradisyon. Okay na ka.
Okay na sige. ka? Okay. Karon kay si Kristo man nagwali anang tradisyon. Tradisyon na gingon, tulo ka tuig. Nag-ingon ba kung tradisyon iyang giwali? Pataka naman taong ka. Oy, di ka balo maminaw ba? Unsa na min Di ka taon pala ka na unsa maminaw ba? ito rin Di nagtupag ka pala isubay-subay maminaw ko ba? na rin tupag unya pagkauman. Pataka, nag-ingon ba kung tradisyon iyang giwali? Pataka naman ka. Well, sa nabungol ka. Balik ko na Mamute ko ha. ng taon. Balik ko na ko ha. Di at paminaw sa lagi. I-mute kita ka basta di ka maminaw. Okay. O, Balik ko ganun, na ko ganun. ha. Balik ko na ko ha. Paminawa nga Balik ako ko na ko, ha. pagkutana. Kaya imo Dili ko na nga ko- sulod gawas Ay, mo na ayaw- tubag. Ayaw kong tawagan ng kwan. Wala, dili sulod gawas. Ang imuhang tawagan ng mga pulong wa man na mao. Sa dili. O sa dili sulod gawas sa puro gawas. Paminaw. Oh, paminaw sa Ano eh? paminaw ha. Paminaw sa ha, paminaw. Paminaw sa ha. Kani manggod, ang kanang pag-ingon ako nga tulo ka tuig nga nagwali, buti pasabot ana ang basis ana ang tradisyon. Wala po ni ingon nga si Kristo nagwali tradisyon, pataka lang bot mo nang imo. Ingon man ka bro. Sige, next. Nga si Kristo nagsugod sa pagwali sa 30 anyos. Og ang iyang pagwali tulo ka tuig 33 day mo nagiingon ninyo, pundasyon ninyo. Di ba? Karon asa na to mabasa nga kanang tulo ka tuig ha. Aron madugang ngadto sa 30 anyos asa na to mabasa kanang tulo ka tuig nagwali si Kristo kanang tulo ka tuig. Okay. Pinaka number 1, ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Naku dulo di magkakasabubuhay. Paminaw sa lagi, paminaw sa Ikaw, ba? asa mabasa ba? Ay, naman yung mabasa. Ang akong gibasihan ganito ba tradisyon? Nasibat na po ka sa tradisyon. Kaya ganina, guknod na ka sa tradisyon. Musibat na po ka sa kwan. Naunsa. Wala ko ni sibat, wala ko ni sibat. Malingaw yung ganang uro ba? Paminaw sa be. Di na po ka maminaw ba? Di na O, po ka sige, sige, maminaw ba? Di ba isa paminaw Ayun. sa paminaw ha, paminaw. Paminaw ha. Kanang gitawa og tulo ka tuig nga pagwali ni Kristo ang gibasihan ana ang tradisyon sa pagtuo. Nagitudlo sa mga apostol tulo ka tuig siyang nagwali og nagtudlo. Ikaduha nga punto sa pailaing beses ang kasaysayan. World history in the making, nagsulti tulo ka tuig nagwali ang manluluwas. O kasi may kuntuuhan. Kamo. Next question. Okay na. Sige. Ayaw lagi pang mute lagi. Kay ang imong kadawat ng maipit ka. Mute kay ka. Maklaro ka na. I-mute gyud ta ka kung dili ka maminaw, kay dili ko gusto magsapaway tang duha. I-mute gyud ta ka. Oy. Nga naman kay kini atong programa dili man ni palingki. Dili man ni tawag ining sabungan. Mo na pag ikaw mo istorya maminaw ko, pag ako mo istorya maminaw ka, mo na i-mute ta ka basta di ka maminaw. Sige. Next Si question. pang-mute. Na. Luya. Alang-alang di magkamaminaw. Di, alang-alang di magkamaminaw. Nag-istorya ko, nagyaw-yaw ka po, tanawa o. Di ba? Na-idiot kita ka. Nga naman kay para dili mahimong yagaw ug naay makatunan ang mga naminaw. Mo man ay punto, pag mo istorya ko, minaw ka. Pag mo istorya po ka, minaw po ko. Naay panahon nga mubatin ko, nga naman, kay gusto na ko i-correct ang mga butang ug mga pulong na kanang imong gilutot, imong ipakaon sa kuha. Sige. Una, di na ka mang mute. I-mute gid lagi ta ka, basta di ka maminaw. Sige. Gano ka, ako'y batbag, di ba? Ma-mute ka, no? Mura video ipit, no? Ang Ikaw man gud ang tawag ana ako maatbang dinhi nga kana bitong samok kayo. Ibin ang mga naminaw tawo samukan si imong tawag kana sige yawit ba. Nag-istorya pa ko, nagyaw-yaw ka pa. So mo na nga i-mute gyud ka. Katong mga musud man gud dinhi sa kuha maminaw maguna sila god. Maminaw ba? Mo din itubag. Mudawat sa dili o tanaw nagyaw-yaw na pug ka o. Mo na i-mute ka. Ano man kay wala man kay tawag anang tama nga etiquette sa conversation. Wa man kay tama nga etiquette ba? Nga naman kay magsige kag tawag anang isang istorya. Sige og tawag anang ganang pasabot niya di pagka maminaw. Tanawa na imuhang mga argumento. Tanawa na imuhang tawag inyong mga punto. Wadi ka kasulti kay na-mute gyud ka. Nga naman sa hinungdan nga tawag anang di man ka maminaw. Di ba? Basta wala itatawag anang mga argumento nga tarong ay i-mute gyud na gyud. I-mute gyud na. Nga naman kay tanawa ra gud nag-istorya ko nagyaw-yaw pud og iyaha. Sige. Basta di magyaw-yaw din ako na i-mute. Yeah, Next mute na po, question. mute na po. Ang next question ako si mo ha. Mute na po. Di i-mute agad ka basta di ka maminaw. Magina kay nga naman di man ka makasinagot. Di ikaw mo iluoy kayo. Nga naman kay di man ka maminaw. Panawaran nimo mga pangutanan nimo. Gipaminaw ta ka. Gipaminaw ta ka. Pag mo aksyon ako, i-explain ako ang imong gipangtubag. Ang imong tubag sulod gawas.
Naunsa man ka? Dili. Ikaw raman nag-ingon Gugdon nga ta ka sulod sa gawas. tradisyon. Musibot na po ka. Mubalik na po ka dito sa mga apostoles. Ano man ang sulod gawas? Una, Ano man gugdon ta po ka dito sa Lucas. Muadto na po ka sa tradisyon. Ay, nakudulor na unsa man ang tubagan mo. Mutubag ko, ha? Mutubag ko. Wala man ko nagsulod og gawas. Ikaw lang ang kasabot sa kong tubag. O sige. Hello, kay pangutanon ta ka ha. Pangutanon ta ka. Sige. Tanaw di ba ka mosulod Sige. gawas? Okay. Sige daw. Karon ang kanang tradisyon nga tulo ka tuig sumala sa mga apostol sulti pa nimo nga nagwali sa Jesucristo. Asa na to mabasa ha sa kasulatan o bersikulo kanang 12 ka mga apostoles ni Kristo ha, kanang original nga mga 12 ka mga apostoles nga nagsulti o nagsaysay nga tulo ka tuig si Jesucristo gikan sa 30 anyos tulo ka tuig siya nagwali. Deceptive question. Anong deceptive question man? deceptive Wala ka question. maminaw lagi. Deceptive. Mute. Ayaw Mute, kaya di maminaw. Mute, kaya di maminaw. Mute, di maminaw. Ani ha, balikon nako ha. It is a deceptive question. Ilag na gitawag og pangutana. Nga naman tungod sa inong dan ang base sa ganit tradisyon niya ipabasa niya mo sa sulat. Unsa naman yung taong ka? Asa man nato gibutang ang tama nga pangunahuna. Tradition, it is a thing, it is a teaching handed down from one generation to another generation. Dili na nasulat. Pataka naman taong ka. Ikaduha, ang kasaysayan mismo nagsulti. Mo na mingon ko nga tawag anong dili pwede na mingon ka nga tawag ini nga ipabasa sa Biblia kay dili pa mi Bible alone. Di ba? Sibat no. Mo naman gano man kay dili siya pwede dinhi ni ining programa ngano man kay kining programa di ni pwede palingki. Palingki style eh. Okay lang kung nakatubang tag personal. Pero kanang ingon aning gubot. Way ayo nga tawag anang kwan. Way ayo nga kanang bitong kanang argumentation. Basamok. Instead of nae makatunan, ang ato ang mga naminaw, wala makatunan kay magsinapaway tang duha mo. Tubag ko, yaw-yaw pud ka. Diba? So, wala. X. Ayun. Okay, maayo kay nung sibat kaya nga po Sir Celestino Alianic eh. Sa atin rito, pagpapasok po sa programa pong ito, di syempre meron po tayong tinatawag na tamang discussion and conversation. So nagtatanong ka pagkatapos sasagot ako, yun. Putak ka ng putak. So paano naman maiintindihan yung tinatawag na yung mga argumento ko? Kung putak ka ng putak while sumasagot ako. Di ba? Dapat i-mute. Bakit po? Kasi meron pong tamang panahon kung kailan po tayo magsasalita or kailan po tayo hindi magsasalita. Yan po